Makasaha gid ta kung mosupak tag balaod. Balaod sa yuta, balaod sa Ginoo. So naa gid tay sala ana. Pero dunay panahon nga ang pagsupak nato og balaod dili mahimong sala. Kanus-a man na mahitabo? Bawo mo? Wa mo kibaw? Kani kung nahitabo sa atong ebanghelyo. Basta mosupak tag balaod alang sa pag-alagad sa nanginahanglan nga tao, kana pwede ra gyud nagdi ta kasa. Mao na kon ang ambulance magdala og kanang sana masakiton or na aksidente, pwede na sila mo counterflow sa traffic. Di ba gidili man sa traffic ang counterflowing? Sugato na nila. Pwede na sila mulabang og red signal. Oh, pwede na moagig one way. Why traffic rules nga giila na? Pwede kanilang banggaan, pwede kanilang ligsan, basta mo babagbabag ka. Mausad ng mga bumbero, basta padong na gani na sa ilang pag atiman aning mga nasunugan, why giilaan ang balaod? No? Ano na siya? So ang panginahanglan sa usa ka tawo aron siya mabuhi mas labaw sa tanang balaod. Ngano man, kay ang kinabuhi mao may dugukan, mao may sentros balaod. Ang balaod gihimo para mo atiman sa kinabuhi, dili ang kinabuhi maoy moalagad sa balaod. Sige, pangutana imong tupad. Lingi ah. Ingna ba? Nahigugma kas kinabuhi. Na. Kanang balaod sa private property. Ano bang moingon din ta? No trespassing, private property. Unsa man na? Balaod na dili. Balaod. Niya kung ang imong balay, ang imong lugar private nimo nga balay. Kung naay mga taong way balay, unsa man, imong i-violate ang imong private property aron pasudlo nimo tong mga way balay. Sige. Way balay ba? Way mga balay in taon, way kapuy-an, unsa man, imo bang i-violate ang imong privacy aron mo welcome ka atong mga way balay nga nanginahanglag balay? Giling nga imong tupad na okay nimo. Na so good naghunahuna siya. Patyon pa lang ta ana. Balik tas uno, kinabuhi mao'y atong alagaran. Ikaw niya pader, ang akong kinabuhi. Ang akong kinabuhi ug patyon ko anag mga tulisan na sila. Nya way balay, nya patyon ko. Patay akong kinabuhi. Nya karon between sa kinabuhi nga maayong pagkabutang ug sa kinabuhi nga bati pagkabutang, kinsa may alagaran? Hoy. Kinsay alagaran ang kinabuhi ba nga maayong pagkabutang or kinsay mo alagad ang kinabuhi nga maayong pagkabutang o kaning kinabuhi nga nagkalisod-lisod? Ang kinabuhi nga maayong pagkabutang, ikaw may man kang pagkabutang des imong balay, ang kadtong niduol sa imong private property nagkalisod-lisod man to, naara man to maghigda sa kilid-kilid, imo gid nang alagaran. Mo na niingon si Kristo, unsay inyong gibuhat sa labing ubos, unsa man, mao na inyong gibuhat nako. Nya napagid siya sogo, kung gusto kang mahimong labing taas sa tanan, kinahanglang mo alagad ka sa labing ubos. Ang pinangga sa Ginoo, mga igsoon, kana gyung mapaubsanon ug naas labing ubos nga kahimtang. Timan-i gyud na, ha. Yeah. Lingiyay mong tupad. Ingna pinangga ka kas Ginoo. Ah, pinangga ka? Ay, kusog ra ba kita yung love jud ko ni Lord kay nakadaog jud ko lotto. Love jud ko ni Lord kay na-promote jud ko sa trabaho. Love jud ko ni Lord kay nawagtang ng akong cancer. Love jud ko ni Lord kay nakapasar jud ko sa board exam. Love jud ni Lord akong anak kay na-top notcher gid siya. Oy, ang gihigugmas Ginoo karing labing ubos. Kung kanang imong anak nga na top notcher unya mapahitas o na kay na, gi-love na ni Satan. Ikaw nga nawa na kay cancer unya mapahitas o na kay ka, kusog na kay kang mangaway sa imong isig katao, unya hadlok na kay kang masakit mo nang di na ka mo pa mo welcome og mga masakiton, kusog na kay kang mo tap-tap sa imong naong kay hadlok jud ka matakdan. Oy, di na ka pinangga ni Lord. Di na gani ka mutipon sa mga taong mga masakiton, di na gani ka muduol sa pundok sa mga tao kay hadlok jud kang matakdan, magsige na kag daan ang sa tawagan na kanang holy, oh, di man na holy water, kanang sana alcohol kay di jud kada nimo hikap, ana dayon, kada hikap ana dayon. Oh, di na ka pinangga ni Lord, buangon na ka. Ah, ana na. Mao na sa unang pagbasa si David. Si David ba? Walo ka anak ni Isay. Ikawalo si David kamanghuran. Unya adto mo pili sa walo ka anak ni Isay nga lalaki ang Ginoo og bag-ong hari sa Israel. Mao na nga pag-agi sa pito katong maguwang nga mao gyud pinili sa amahan nga posibleng adto kuhaon ang hari sa Israel, wa ginapilian ang Ginoo. Nya ningon dayon si Samuel, "Maora ba ni imong mga anak?" Sa tuay usa manghod nagbantay sa among mga hayop. Kana bitang igsuon nga maoy palawgon sa mga hayop, unsa man na sila? Sulugoon. Dinaog-daog na, mo'y mukumpay kanding, mo'y mulaog baboy, yang uban dito, nagskwela, ang uban dito, nangaon, niya siya dito, adto ra gyud, manilhig, adto adto. Mao na trabahong David. Ang iyang mga igsuon ni tambong sa kumbira nga espesyal nga kumbira nga gihimong Samuel. Si David tuwa sa giingnan to sa amahan, didto ka. Ay pag-apil diri sa kuan man ka, patambongon man ka, bantay ito mga hayop dito, maunsaw niya to. Oh, wa kay labot, bata pa ka, manghod ra ka. Wa, di pa ka angayan nga motambong ani, didto ka pagbantay didto. Ato man lang sa David. Ana. Mao to nga niingon dayong Ginoo, di ko magtan-aw sa naong, tan-aw nako ang kasing-kasing. Pero si David, all of the above. Ang kasing-kasing nindot, ang iya sang naong puwa-puwa, nindot pagyog mata, unya gwapo pagyod. Kaning nagwali sa inyong tan-aw, naong naong ani pilion kas Ginoo. Ha? Ang naong ani? Oh, Jesus. Di ni pilios Ginoong naong nga mo na naningkamot na lang ko sa akong kasing-kasing kutob sa mahimo. Mo nang gipili-pili sa tingin ko sa Ginoong mahimo kong pare tungod tingay sa akong kasing-kasing. Ah. Mao na nga di man gini attractive akong naong, iyong Ginoo, imo alang attractive imong kasing-kasing. Higugmaa ang mga kabus, higugmaa ang simbahan ug pag-alagad gyud sa tanan. Mao na karon nanghimo tag balay, pero ako wa jud ko maghimog akong balay. Usay padungog-dungogon ko sa akong maguwang. Then siya, ikaw ba sige kag panghimo anang mga balay, napay mga staff nimo diha, tag milyon-milyon na na ilang mga balay. Nya ang atong balay tan-awa ko nun eh. Ingon dayon ko, oy, ilubong ratas yuta, may nalang gani ni do na tay gipuy ang balay nako. Gihuna-huna ako no ninyo be, kadtong balay na tos una nga nagsigig irog-irog inana perti in taong gabuka, ikumparar ani karon. Nga atong balay nga gipuy-an hay may nindot siya, oh, layo ra gyud kay tugbiya nako naara man din na ngano magsige pa mamughuna-huna ana nako. Inyo man sa ding balay nga ako mga igsuon na man sa sila mga balay, ako man sang gihimuag balay, pero ordinaryo lang balay, pero wa ko maghimog ako eh. Ngano man maghimo pa kog akong balay, kadako na kog balay dinis kumbento, napam kay ko'y gihimo ron three-story building, ah, puyo sa ko diha. Ingka di man gud nimo balay kay palagputon man ka diha. Mga pila lang ka tuig gikan karon, hinginla naman ka dinhi aning parokya. Asa man sad ko ibutang? Adto na sad sa laing balay nga gitawag og simbahan. Oy, kanindot na kog balay. Ah, di ba? Kamo, unsa may inyong balay? Nindot o dili? Nindot. Ah, moingon gani kang bati, buangon ka. Pasabot, nangumparar na ka, mapahitas o na ka, masidahon na ka. Ana. Nga tungod ni ini, nga wa ko mga ambisyon og akong kaugalingong balay, og akong kaugalingong bahandi, mao na nga sige kog baligyag slots. Og ang kaning ato mga slots, mipanindot ni sa simbahan. Dili lang dinhi sa atong parokya, kung dili sa ubang mga parokya ni panindot ning ato mga slots. So, pakpakan nato ang mga slotters. Salamat kay ninyo. Di lang ko mo update o sa karon kay atong tingbon ugma. Mo panindot ni oy. Muhatag pa gid ni katagbawan sa mga gigutom tungod anang sige natong panghatag og mga bugas. Dili tingali sa tanang higayon, pero naagyoy malipay sa matag higayon nga manghatag na ta at least four times a year. Manghatag tas mga kabos nga pamilya. Pero kini nga to mga suking tigpaminawan dinhi magsigilag balik-balik, naa sad sila once a month. Mo nang akong point ba, hinaot unta nga ang Ginoo malipay magtan-aw sa atong kasing-kasing. Dili ta magsigig tuman anang balaod, kana bang mga proper laws, kana bang protect unsa na, gamito nato ang balaod aron protektahan ang atong kaugalingon, kung dili gamito nato ang balaod aron higugmaon og protektahan ang atong isig katawo. Mao bitan nang moingon jud ko kamong magparking anang karsada, public nga karsada, barangay road or national road or provincial road, inyo nang parkingan, mga buangon mo. Wa ninyo protektahi ang kinabuhi sa inyong isig katawo. Ang inyo ragyong kinabuhi ug ang inyong kahayahay mo inyong gihuna-huna. Tungod lang kay duol nas imong balay, tungod lang kay yuta na nimos una nga imong gidonate para himong karsada, do na kay right pagparking diha. Di ba? Kamong naghimog mga tindahan nga naa gyud kilid sa karsada, ang inyo pag yung atop-atop sa tindahan, inig-ukab mo sud na nga ris karsada, mga buangon mo, maninda mo, aron mo mabuhi, unya marisgo ang namalit ninyo, maigo sa mga nagdag motor, maligsan. Pila naman kabuok insidente nga namalit in town ang bata, pagdaga niyag balik ngadto sa ila, naligsan. Nya kulatahon ra ba ninyo ang nakaligis kay nagdanghag? Kanay kulatahang naninda, nganong naa na naninda diha sa kilid sa karsada? Nya matraffic pag yun. Labi nagdaghang mamalit. Nya anha pag yun i-parking ang mga sakyan ang dagko inig-deliver sa mga kanang naang kunuhay ilang paliton nga mga stocks. Anha pag yun i-parking atubangas tindahan, perti na lang gamayas na hibiling dan. Di man ang ilad ang pagpanginabuhi, pero maamong sa dang laing kinabuhi, wa na sa naiayo. Lingi ay mong tupad. Ingna, wa ka manindas kay dan. Ingna. Huna-huna ba imong silingan? Kamusang nangural, sakto man ang pagpangural sa balay kay protection man na sad sa imong kinabuhi. Pero ang imong kural nakawagtang nas agianan sa imong silingan nga inig abot nas mga kanang mga emergency. Di na intawon sila kadali-dali og ikyas sa emergency kay naalihan sa imong kural. Guba na lang sa kanang kural nimo eh. No? Anong, di naman mo sanong. Kung ang inyong kural nakaproteksyon ninyo nga di na mo sudlon sa tubig iniguan, pero ang inyong silingan nga pobre mao intaw nag-anto sa tubig nga musud unta, moagi unta ng inyong nataran nya, adto na noon mo lunop sa ilang balay nga tagahawak, tagatuhod ng tubig didto, guba na lang sa ng kural ninyo or busluti, paagiig imburnal sa ilawom aron dunay kaagian ng tubig. Ayaw sa itugot nga ang imong silingan kada uwan sige lang tawag antos ligo anang swimming pool nga wa tuyua. Mga tug ra ba dayon mo og kaninay akong iwali. Ay mo tugtog diha. Ah, mo'y ayo. Una-una. Ah, na dinhi ning kamot kita nga ang ato mga silingan ato gyung maatiman. Muna doon natay agianan nga dako-dako atong gipanghimo, hangyo ta ato mga silingan, gipanghangyo nato. Anang pasalamat sa ko sa atong kapitan dinhi, si Cap Victor Comendador, kay supportive kay siya. Siya, "Sige pader, ato ning lihokon nga maayong ayo ning atong drainage og mga agianan nako. Support sa ko nimo, Kap." Siya, "Support sa ko ani." Ah, sige, suroy na mo diri among tagaan og hopefully ha, hopefully mo na hangyo sa ko dinis ato mga kasilinganan, magmanggi hatagon ta para sa kaayuhan sa publiko. Hangyo si Mayor Aljo nga kung mahimo gani unta, pader, makahimo ta diha og kanang kuan gyud, lapad-lapad nga karsada nga musod gyud sa interior diha sa inyong lugar aron naay mga emergency makasud ang bumbero ana. Nako, sige, kuan kani ganing mayor atong suwayan. Oh, na suroy-suroy mi ngadto na man dinhi lugar nga 3 meters sa gyud distansya at bang namang balay nako, hain ka aning balaya atong gubon. Ingon sa ayaw sa paduroy, ayaw kana lang 3 meters pa din ako. Nya ito dito 5 meters nya, abot ini 3 meters nya, ang karing unahan di kalusot diya bumbero. Oh, sunog ri tanan, kamo ra diya masib ana sa amo pa ng pamalandungan nako. Ikaw na anak ka, bahala ka diya. Patyon ka ana sa mga tao, bahala ka diya. Pasabot ba, mag-isigtag tan-aw unsay akong ikatabang aron manindot ang among katilingban, aron ang matag usa makapahimos sa gitawag natog seguridad sa kinabuhi. Kay ang kinabuhi usa ra man eh. Ang akong kinabuhi ug ang inyong kinabuhi pareha ra man eh. Kung ako ray secured niya kamo na miligro, hasta sad ako mamiligro nga di kasuod og langit. Mo ni kanato mga barangay officials, mga government officials nga siguroon lang ilang kinabuhi pinaagi korupsyon, unya nag-ilaid sa kalisod ang atong mga constituents, na miligro na sa nang inyong kinabuhi sa impyerno. Kami sang mga pari, mga obispo nga naniguro lang nga madato mi, pero ang amo diha gani mga staff sa simbahan hastang mga parokyano nag-ilaid sa kalisod, kasab-an pa gyud og dili mosimba, i-close pa gyud ang kapilya kundi manimba, namiligro na sa mianang di kasud og langit. Di ba? Ako okay ra nako, wa ko'y kaon dinhi basta makakaon lang ning akong staff. Usahay ra ba, libakon ra ba sa kog unay ani nila. Pero sige lang, okay ra gyud kay na. Bitaw. Halag magkaon kog luyag asin kay mao man ay kinaon na kusona, basta sila secured lang. Na magay panahon nga nai-offer dinhi, makakita ko lami tong gi-offer da. Ini kadto na ko sa lamisa, wa na diya. Putos na last offer mo ina. Kay gipistahan na. Nya, di man ko masuko. Mingon naman ko, ah, at least nalipay sila. Ah. Say makapangutana ko unsay lami atong biko nga gihato diri. Katong chocolate nga gi-offer, unsa kay lami ato? Tanaw na ko diya mga kuan na malang, mga kanana malang, mga tak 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 sa chocolate na hibilin ba. Mga abog-abog na lang. Ako taong anaon usahay. Ah, lami man di ay. Pero di man ko masuko ana kay ingon man ko, ibutang kay nas lamisa, public na na nato. Pero pag huna-huna sad mo sa uban. So ngato sang mga cook in town, ila in taong pamuston ana ang plato-plato niya, butangag ngan. Basta na ana gani mga kanang ingon ana ba. Ila din ang putos-putoson niya, butangag ngan kay naman sa giuban nga di gyud mo tahod ba, nga di gyud mo huna-huna nga napaday ko'y mga kauban. Pero normal ra na siya. Sige lang, di alam mo. Natag-usa nato mo huna-huna ana. Ug mao na ang gikinahanglan sa Ginoo. Mao na ang balaod nga gipangita sa Ginoo. Ang balaod gamiton para sa tao, dili ang tao gamiton para sa balaod. Nindog na ta.